RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Betty, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong customer nga namasangil na ko nga nangawat ko. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Adto na ko pa. O sa'yo malagi karuna. Oo, kay tulo ka buka akong masahian ron pa, uy. Nagpa-home service manggod sila. Mao ba? Sige, pag-ampingad to. Salamat pa. Ikaw mo imo masahe? O, sir. Sige. Ato na sa kwarto ha, kasaba kayo din higod. Namugoy okasyon god, maong daghang tao. Okay, sir. Okay, sige. Unaha lang ako mga igsuon. Tana. Dati? Ay, Kumusta naman ka din okay na, sir. Humanang imong mga igsuon, nangatog na sila. Okay, sige. Ako na hiluta. Okay, sir. Lami na kayong katog ni sir, ay. Tug sila. Oy, dong. Siti. Oh, Ate. ha? Hala? Marati yung gianhi. Hapit ng oras. Tiwasan na nina kong masahe. Salamat kayo, day, ha? Salamat, sab, sir. Pila ganito tanan? Kadiyot sa. Ay sa pagbayad. Ayaw na palaktang kawatan. Ha? Unsa ka lang gisulti ni mo, day? Nawagtang nga akong relo sa kwarto. Og dili ba nga tuog matatanan? Siya ray nagmata. Ay, tempa, ma'am. Di man ako'y nagkuha, ma'am. Katong bata nga lalaki mo ay nagkuha sa rilo. Mamasangil ba yung kagbata? Day, ipatawag si Dudong B kaya atong pangutanon.
karon undong. Pagsultis tinuod, bi. Dong tingog taon dong, uy. Di ba ikaw mo nagkuha sa relo ganina? Nangutana pa manggani ka kung natuog ba sila? Dong, tubag taon, uy. Animal kang babayaan niya ka? Ako pang pagkumangkon o pasangilan ni mo. Gipahilag ni mong bata. Ikihati ka og child abuse. Ha? Ang binambag ni mo. Ayaw, ma'am! Bisan nagwa sila ebidensya, ako gyud mo igipasangin la nila. Giukay nilang akong bag, ug nauwaw na kay ko, kigitapukan man mi sila mga silingan. Unya, Muday na ikipada nga letter para ni gikan sa barangay. opa, Una ang saman. Makigatubang kanila. opa. Aron malimpyo ng akong pangan, ug makuha po na kong akong bayad. Kay bisag usa nilang tulong nga gimasihian ako, way mi bayad. Iulit na lang lagi para mahumanta. Usa malagi iuli na ko, uy. Nga wala gin taon ko gikuha, ma'am. Sus! Pagkaan ni magnangoy. Paita. Ma'am, bayarin lang si Mambiti. Aron, kana na lang bahin pagpagawat ng sayo. Ay, dili, oy! Hayahay niya, no? Nakakawat na gani siya. Unya, makakwarta pag yun. Ha? Dili, tagyod ka undangan, day. Basta dili mabalik ang akong relo. Unsa? Kapila naman taon mo nagbalik-balik sa barangay, nak? Malaki pa. Nao, nagdit kay ko silang gibuhat ay. Ay, sa may na tumuhaton ini. Ay, ambot lang pa. Basta kay gusto ko makabayad sila sa tanang kahasol nga ilang gihatag na ako pa. Bete. Gusto rin gidunta kong mo surrender na lang. Pero ano gunsab kaayong akong gihaguan, unya di ko mabayran. Ug nahibaw sab ko, nga dili ko nila undangan, basta dili nila makuha og balik ang relo, nga ilang gipasangil na ako nga ako mo'y nagkawat. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, grabe ang ilang pagpakauaw na ako, ug gitapuk-an na mis mga tao, ug gisyagit-syagitan ko. Unsay pwede na akong ikaso nila? Ikaduhang pangutana, wa ko nila bayre sa akong pagmasahe nila, kay gipasangin lang yun ko nila nga mo'y nagkawat sa relo. Hangtod karon, wa pa nako makuha ang bayad. Unsay angay akong buhaton? Ikatulong pangutana, nangatog sila sa kwarto ug ako mismo mo'y nakakita sa bata nga nagkuha sa relo. Sa dihang gikompronta nako ang bata, dili ni mo tingog ug igo ra mo hilak. Karon kay ikiha kuno ko nila og child abuse tungod sa akong gibuhat sa bata. Mahimo ba di ay na? Ikaw pa to katapusan. Nagbalik-balik na mi sa barangay aron paghusay, pero wa gyud sila ebidensya nga nakuha gikan nako. Unsay angay akong buhaton aron makabayad sila sa kahasol nga ilang gihatag nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Betty. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana, kabahin sa tuang mga kapikas, karelasyon sa tuang mga butang, sa tuang mga papeles, ug uban pa. Busa, ayaw na ninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran Official Writers Page.
pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man mo nga naminaw sa ilang panimalay, sa ilang mga opisina, sa ilang mga tindahan, sa ilang mga sakyanan, no? Kumusta mo nga mga suking tigpaminaw, mga likers ug followers nato sa DYHPRMN Cebu o sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantenco Bathan. Magpag-greet si Landry Montero Baliado. Hi, Attorney Elaine. Greet nako Halagat family. Iyahang mama nga si Laureta Montero Halagat. O sa iyahang cousin sa iyahang mama nga si Romulo Montero, Daimi Montero, Elsie Montero Apdian. From Landre Montero Halagat. Naa sila gikan sa Mindanao. Of course, sipa kay tas Mindanao guys, no? So thank you kaayo sa inyong padayod nga pagpaminaw ug pagsalig no sa ato ang programa. Si Betty, 33 years old, mo letter sender nato karong adlaw, di nato isulti ang address per her request, no? Ang iyahang pangutana gipasangin la ni siya sa ilahang customer nga nangawat siya. Customer is always right baka ni, no? Sa aning higayon na or naa sa gyoy customer nga badlungon kay naghago baya po din taon trabaho ha si Betty unya sayon nun lag customer. So una niyang pangutana, gipakauwawan siya. So grabe kuno kayo ang ilang pagpakauwaw niya o gitapukan nami sa mga tao o gisyagit-syagitan ko. Unsay pwede na kong ikaso nila? Of course, pwede tag oral defamation or unjust vexation, depende no sa gravity sa iyahang pagpakauwaw o pangmasangil sa imuha labi na nga di baya tinuod mugna no kung himo-himo ning storya, then pwede gud nato siya bawsan og kihaan kay di sad gud sakto nga pagtaka tag pakauwaw sa mga tawo og mopasumangil og magbuhat-buhat og mga pasangil di pa gud tinuod. Ikaduhang pangutana, wala ko nila bayri sa akong masahe nila kay gipasangin lang yun ko nila nga mo'y nagkawat sa relo. Hangtod karon wala pa nako makuha ang bayad. Unsay angay nakong buhaton? Okay, usahay, para di na lang ta magsamok, equates na lang na nato, labi na kung pananglitan, di na lang sad sila mupasakag kasog na hilom gani na agi usahay, ingon ana. Basi nagpasangil-pasangil to, kay wa to ikabayad, munang giingon ato kanila, pamasahe, wa di ay dang kwarta, bagagnaw, no nya, kumandi angin-angin pa ka. Next time, careful lang sad yun ta, labi na og, kaning mga gamit ba sa mga customers nato atog yung inon nga naamoy tarong butanganan no and careful mo nga dili mo liable sa mga mawagtang dinha sud sa spa. Ikatulong pangutana, nangatog sila sa kwarto ug ako mismo maoy nakakita sa bata nga nagkuha sa relo. Sa dihang gikumpranta nako ang bata, dili nimo tingog ug igo rang nihilak. Karon kay ikiha kuno ko nila og child abuse tungod sa akong gibuhat sa bata. Mahimo ba day na? Okay. Ang kanang definition sa child abuse sa klaro sad na og sakto, no? Dili sad gyud naingon nga kay abi gi-confront nimo ang bata, gipangutana nimo, giduol nimo, makaingon ta nga giabusaran nimo or ni cause ka og mental, physical, psychological harm sa bata, no? So, depende sa gyud giunsa to pagkabuhat, but I don't think it will qualify as child abuse, no? Kay kung nakakita sa gyud ikang nakuha niya ang katong maong relo, dili sa gyud ka kaingon nga child abuse to, no? Kay kanira ba usahay ang bata baya gyud tungod aning sus kaning juvenile justice law, ang bata mo ipaon para mobuhat og krimen ug buhat og dautan kay exempt man. Ikaupat og katapusang pangutana, nagbalik-balik na mis barangay aron paghusay pero wa gyud sila ebidensya nga nakuha gikan nako. Unsay angay nakong buhaton aron makabayad sila sa kahasol nga ilang gihatag nako. Okay, of course kung you don't want to let it go, ako usahay no kaning kantang let it go, di ba? Dako sa gyud tabang para sa ato ang peace of mind. Naay usahay mga butang guys ba nga kana ganing pwede di na lang nato paliton, di na lang nato daginuton, charge na lang nato to experience usahay. Mahimo ra gyud for our peace of mind. Kay usahay kung di gyud pud nato nilungan atong papadayonon nya dili kay ana kadako, gamay ra kaayo, no? Although nakakos og gamayng kahasol, gamayng pagpakauwaw, unya atong i-prolong ba
di ta ka move on, no? Nya, dili, is it worth it pa? Muna akong pangutana ba? Sa ato ang kahago o kahasol. Sometimes we need to learn our own battles, no? We need to learn to play our own battles and to choose them wisely. Dili sa tanang higayon nga ang mga bati nga gibuhat nila, pwede ra gyud pud nato na israg off nga ay nalagi na lang ta mo daginot ana. Pero of course, wa pud ko mag-ingon nga dili ka pwede mo buhat og aksyon nga legal kabahin sa nahitabo nimo. Pwede. Ang akong punto manggod ani is dili baya po din anak kasayon mo file og kaso. Ngano? Mahasol sad baya ta. Mahago ta, makagasto pagyud ta. But then again, if you really want, I already told you sa imong unang pangutana nga pwede ka maka-file og kaso, either damages, pwede ka mo file og kasong kriminal wherever it will qualify, unjust vexation baron or oral defamation, depende sa gravity sa pagpakauwaw sa imuha ug sa extent nung in which nadaot pug ka. But again, huna-huna ag tarong. There are things that better na to i-let go kaysa sa maghasol-hasol ta. Ug wa na lang kung wa na sad gyud kanila pod hasula. Hasula. Hehe, bitaw. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta ka namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.